Kanyang aki din! Late ka manon, Bencho. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalay. Sukatan kansan. Ay, saan kumamat, madam? Agasaman, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y amala daw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat at sinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amala daw asumra. Nagregat mat ngamin ti sumrak amasapa. Apay nga siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gring itinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amala daw inton bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawan anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo tijay salas. Apay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gapota ka na yun na maladaw. Dahil takat ibagpagakan ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikati kalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya Benjo. Apay, inungtan na ka boss mo. Wan nga rod, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anarwam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda ka iti trabahom. Dakal pa imot nga ron ti sweldom dita. Nagrigat tagbiro kiti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak nga rod, manong. Dahita, ti kasayaatan nga ramidom. Nagsapa mo't launay day ta alarm mon. Agasam man day ta alas 5 insan. Wan tamamigatak pa Ay kitsi ka nga ro tagluto at ti pamigatan tayo. Ilakam na kami nga rodan kani manong Fidel. Una, dahi talaghayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga ro insan. Kayam day ta. Oh, nagpigsamot jay alarman. Ay, nagpigsang agpay sumanong. Ay, day. Saan pa'y mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang sampay lang nga nakarin. Nakaunat pa'y lang mat anak ka nga. Ay, ala. Iti pa man jay alarm na. Ay, uun manong. Siyak man lang timang ringkan ko na. Oh, Benjo. Benjo. Agring ka. Ne. Nagrigatan na ringan dahito ya tao. Apay aringan nak ngay. Ne. Sika pa'y di makaungat. Sobrahamat ngamin ti pananggunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka ringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol anasapa ka ama pa nagtrabaho. Oy, very good. Saan ka nala daw ita Narigatan ti maungtan. Kasta kumaka na yun Sinurot mo ka di dyan bagakan ka, ngag-alarm ka. Katuan Mayat ti ag-alarm. Siyak tupay.
Alam, ti mangririing kanyak, iti bigat. Manong, nasangpit akmat na nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga griing iti masapa day jay? Saan nan samit na nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay, natitiling akpay. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan Ay, kaslawan serbina mo di alam na. Ay, hawan sa agpaiso. Kahit ringa ko ni Binjo manong. Una, tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan palagboy-boy iti TV. Hin ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas ti buy-buyak manong. At dapat trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay ngamin ayaring andak pa'y. Kato di ka matmariing. Uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timakam mo nga greng. Oh, kinunamday ta Saan da kan tungarudan aringad? Di alam mo, Binjo. Binjo, di alam mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilakaman na kami, iti pamigat. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro, madam. Awanan, ikatak-atalagan. Amangan no agsakit, madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturog pa lang ni Binjo, manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpigsa di alam na. Hawanan, katendan day tatao. Uwin gani, anya oras nga eh. Alas 9. Imbag kanyak tapangarabi iti sirrek ko iti trabaho, manong. Kato siyakmat, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, manong. Oh, nasaya at nakaringkan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man no bimbangon ka itinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Saan ka mamaring? Nakaringak. Ang in-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Ang naidiretsok mo itong tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak man maminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon na ito eh. Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, ko nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanda ka din. Isumati ko na na. Ay, kasanungatan na ito eh. Ipalawag mo akin ko na, no apay asaan ka asimrak itangal daw. Ay, kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan, kan narigat akasarsarita. Nalpas manan ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan manong. Anya nga awanan? Awanan ti trabahok. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kwa manong. Ada ka di girlfriend mo ita? Oh, tila damdamag mat. Apay anapan di ti saritaan. Ay, manong. Si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jay head mi nag-strict ta ngamin da chay.
Ket, basol mo Hapay nga benta awan disiplina nga gariing amasapa. Ay, panunutom amanong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo tinamanong. Ingka makisarita kini madam. Tapno saan na nga ikatan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita. Isumot in text na, madam. Tapay pay laang. Umay kano makisarita. O may naalaan a di maudi asweldo na. Addadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. Addadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kamsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba ilaeng? Ay, uwan manong. Urayan naglatan ni Tiruar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man na mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag matikas to eh. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumrag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Aywan anya. Pambara mamang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang agnerbiyosak mat. Amumot nga stricto ni madam. Kabailan day ta. Sige man laangan. Madam, kayat yung kariti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabait lang. Oh, anya tinangag mga pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nga agtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anya. Agpadpad at amot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang anagkita? Kadita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ni Benjo. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga kat gayam ko ni Manong na. Barua, ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Baya madam, tasya ko na mismo di mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw. Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno, papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Bakit? Ne, adakan? Huwag bakit? Nag-grocery ako na. Kan nakitsindag mo na. Nabartek ka manan? Anya nga iti grinoserim? Kape. Asukar kan gatas. Kan siyempre. Amo mo na bakit? Kunakon kat. Inggulpim manan iti arak di swildom. Kata. Amo mataray-talang tiagas ti bambanog kung agtrab-trabaho bakit? Ay no! Gregorio aya! Kunaklang aruden asaan nga agas day taarak. Dadaulan na lang ti salon at mo. Impag kumamat no agurornong ka, tapno adan to pagpagas mo no agsakit ka. Unay kan bagad. Sakit adagas niya lagi din. Talaga nga agsakit ka ano day talaagin inom ti aramidam. Sapay no agsweldo ka kat maibos adagos. Taday talatan arak ti pangigat-gatangam. Imbis nga urnungam. Ay, nabagad. Sayang lang di kwartag na ornongag. Ang mga nog-expired. Ay, awanan. Talaga nga inulawan ti arak day tautak mo. Anya lakit din. Ne, nanang, da kayo mat. Umunag kayo ah. Agyaman na kanak kao. Anya nga day tawit yo. Karni ti babaw eh. Nagpauraga nga minje kumpare ni tatang mau kat inlak aman na kayaw. Ay na, agyaman nak ananang. Imbag lakit din tayin lakaman na kami. Ada ilutong apang rabyan mi. Nay, apay, awan ilutom asidaan yaw. Awan nanang. Sa anak anang palingki idi kalman. Taamok kat agpalingki ni Greg. Ngam saan matgayam? Kape, asukar, ken gatas lang, tiginatang na. Inggulpi namanan iti arak di sweldo na. Ay sus, inton kwan agsakit. Gapo iti kaiinom na iti arak. Day tati kanayon ko nga ibagbaga nanang. Ngam awam mo dengdenggan na. Agsardeng tula siguro nga ginom inton agsakitan. Kanya lakit din. Nay, pare. Si Kamay. Aguro uray kan sa iti pagluganan. Ay, uwan baray. Nagbayag mo iti jay. Ay, kit agtaksitan pare. At ayo mo di opisina yo, di pagtrab-trabahwak paray. Itulod kan iti pagtratrabahwam. Sa akto mapan iti opisina mi. Ay sos, nakababayin mo da paray. Awan problema dita pare, kas kalasabsabali. Nya lagi din. Ala, magpara ka kidin iti taksi. Alang arod ah. Saan na balay? Ado ti kwartam paray. Uwan pare, iso ang masapo na gastusin. Tama nga no ag-expired. Sayang lang. Anya? Kwarta ag-expired. Ay, unay kan paray. Nay, ada sumungat na taksi paray. Mala, para umong, tamapantan. Bakit? Nadakon. Nagpalengke akon. Tapnawan di may bagbagam. Rumbang laang ah. Tapno saan lang nga arak tigat-gatangam. Oh, 2 kilo a karne ti baboy, ken 1 kilo a bangos. Oh, adamat tinat natin. Agyaman naklakay. Tadya pagpalengki ko ma, inayon ko lang nga ornong ko. Ay, nabakit. Apay masapol nga gurnong ka. Sayang laeng kwartam no ag-expired. Gastusam kiti. In ka agpaparlor. Wano, in ka matag-shopping anya lakit ding. Agtal na ka man si ka, Greg. Ne, Diyak kaya't agastusan ti kwartak iti awan ka is kan na abanag.
Agor no ngakit di Tainton agkasapulanak, ada ka utek. Aldaw mo't gaya man. Bumangon ako. Ne. Nagsapa ka na bumangon ba kahit? Alas 7 lang. Awan mo't sarak ta ita, ta Domingo. Han? Agida ka, tamaturog tapay. Bumangon ka kit diditan tayo tamakimisa. Sigalatan bakit? Ta itunok man di karne, aginatang ko idikalman. Agtuno kantuan, sumangpet ta. Sigalatan. Apagison to ang makatuno ak no sumangpet ka. Day tanto lamangan ng tirami daw. Mabiit talaang mat. Tainton malpas ti misa kat agawid tan. Ingkamot agyaman kadagiti parabor nga ipapay ni Apo Diyos. Umay kamot makimisa uray sagpaminsan laeng. Ay nabakit. Uray sa anak ama kimismisa, tagkarkararagak matlata. Anya laki din aya. Makaammo ka. Bumangon ka nga rudan, tayong kaagtunon. Sigurado ano sumangpetak, nakaluto kan, taday tanto lamanganan ti aramidag. Aray glado bakit? 100%. Anya lagi din. Ne, agmay may sakan samot mare. Abay, sana si Murot ni Pare Greg? Saan mare? Siga ngay, agmay saka man? Saan mare? Kadwak nila kay ko. Kanti anak mi. Adala ginatang dabiit. Imbag man ta si Murot da makimisa. Nilakay ko, man-mano ang makimisa. Dayta tinagdumaan da kinilakay ko mare. Ay, ni, mangrugin ti misa mare. Sumragtan. Sige mare, umunakan. Uray klabi ti asawak kanti anak ko. Greg, Ne. Adakan ba kahit? Oh, nakaluto ako. Natuno kon di karne. Intunok amin di 2 kilo. Mangan kan ba kahit? mangantan apay nga intunom amin, jay 2 kilo a karne. Wan ata pulutanan ni man kini pare Edgar. Inaya bakit? Tagsyat kami man mat. Inumanan? Kakaiso na nga wan trabaho. Agrelax mat da tao abakit. Iso nga agsyat kami man mat kini kumparek. Saan ang makaparelax ti arak? Pakaalaan day ta iti sakit. Imbag kumamot no makasolo ka no agsakit ka. Siyak tumat lang ti maringguran. Ay na bakit? Relax ka kadilaan. Kagap-kapom anapan na kimisa. Iso asaan ka nga kung unget. Anya laki din. Mangan gagit din. Nakasaganan ti kanam. Amok amabisin kan bakit? Talaga ang mabisina kon. Iso nga rod amangan kan. Wen, tanumalpasak. Inak man kit di ikandananang iti si daenda. Uray kat adumat day ta intunom. Ay katuna bakit? Ayam, basit lang Oray, tadudua damat kinitatang. Tapno na imas ti aginom No, adu, ti pulutan me. Anya? Nanang! Ay, agda ka mo tanak ko. Wen nanang! Mangyagak iti si daenyo. Ay, katagyaman na ka anak ko. Ay, anya day tayo niyag mau. Tinuno akar ni ti baboy tatang. Ado nga min dyan tuno ni Greg. Iso nang yaga. Nasayaan man. Ay, kahit, kumusta mo siya asawam? Kasjay lata tatang. Masurunak nga rod. Tainayaban na ni kumpare na. Tagshot da ka no. Saan mat katadakas ti arak? No, sagpaminsan lang. Tapang parelax ako nada. Ay, nilakay mo kit kanayon samot nga aginaw. Huwag nga rod tatang.
Iso ang masurunak, ta maibos ti sweldo na gapo iti arak. Ay naanak ko, bagbaga am di asawam. Imbes nga igatang na iti arak, urnungan na kitday. Agurnong kayo, tawan pa'y anak yaw. No siyak, agur-urnungak nanang. Ngam ni Greg, sayang kanulaang di kwartana no urnungan na. Tamangan kanuno ag-expired. Ah, Anya, ay aguyong. At ay amot kwarta nga expired. Ay lucky dead. Andagan bagat. Talaga nagabimbindas ni bagat ko. Umay ka man gitita. Saglutan ka bagat. Ay, una yan. Talaga nga impapasyuman ng tinaginom. Kakaiso na nga awan sa bagat. Mare, agre-relax kami la. Saanan a-relax ti kasta. Tapirmin a bartakyo. Ang mga nudimon masurutan ti dalan mo nga agawid, pare. Ay, di ka matanagan, mare. Kabalag pay. Gusto daytan, kitni, sumipngutan. Ang mga nudimon makita ti dalan mo nga agawid, pare Edgar. Ay na bagat. Gabalan na data. Saan mo pa pagawitan tado pa iti isyat may? Umay kagitiag to gaw dito abay ko. Tatanggayan na kami nga aginom. Di nakman ipadpadakin ka asangar. Na, Ala, pare Edgar, agawid kan. Inton maminsan tumanan ti panaginom yo. Ay, sige nga roda, mare. Naisuti ko na. Di agawid ako nga roda. Pare Greg. Sa uulitin. ay sige nga rod para itanay. Bagawitan na kamatan ni Commander. Sa nabalit, ijat kanto no aginamdamanan baray. Ay, wala na pare. Ay, nangarodan. Bye-bye, mare. See you soon. Naa? Ijay langit awan arak. Dito'y daga ada arak. Umay ka man bagat arak uban ka. Di nakman arakupan. Nakabangbangsit ka. Alaam tapungan kan ulis mo tayong ka maturog di salas. Unay ka man tan bagat. Kankantaan ka ba? Ay, bagat aya. Ala. Paturugin nakmanan ni Jesalas. Ket no nagadot di lamok. Saan aya aday ta titulagan ta? No mabartag ka, ijay ka salas amaturog. Tadyak kayat akaida ti sangar. Dito ya kwarto amaduro ka na bagat. Tama ka turturo ka kon. Kan kasladyak kabailanan timbag na. Ay saan? No imbagak nga ijay ka salas, ijay ka. Ala, tumakder ka di tantamapan ka ijay salas ta makaturturog akon. Darasam! Hindi darasan. Inagmanlangan. Anya lagi din. Sa langit walang bira. Ijay langit awan ara. Tangiwat mo! Ay! Una yan ayat ti asawa ka bartak! Nakaluto akon. Agita sara kon. Sa akon turiingan ni Bakit. Nakaluto kan? Ay iuhuan Bakit. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sartan. Sa kanto agdigos. Apag isunto apumudot siya pagdigos mo Bakit. Amom lakay. Nagsimpat ka nagdungo ka. May salang ti babalawag kan ka. Day ta kinabartek mo. Isardeng mo nga minan ti panagin inom mo iti arak. Bakit?
Day talang matiagas ti bambanog ko kahit. Ti panaginom ko iti arak. May mayat no isardeng mo ti panaginom mo. Sana bale, tauray barte ka. Ta sa anak akas ka dagiti daduma dita, nga agwala-wala, no kasta amabartek da. Uray pay. Nasaysaya at matlaang no saan kan nga ginom. Tadya igatang mo iti Kahit arak. orno nga klaengan. Tumpak. Aday ta ka manen bakit? Kunak lang nga rudan asayang laeng je kwartak no orno. Tag-expired. Tumpak! Aguuyong ka na talaga. Ay, bakit? Saan ka rin nga agong unget? Tadata dito'y sangot ipanganan. Anya lakit din. Kasano ajak agunget kat ipilit mo matarason mo amin na mauyong. Nangalaan ba't ti kwarta nga expired? Ay katingarot kwartak. Salbag kakit de. Ay, relax bakit? Ang mga high blood ka. Anya lakit din aya. Mala, mangan takit din. Ta ang mga mala daw ta iti trabaho ta. Mala, mangantan bakit? Agpamirinda ka man. Ayun na. Day talaga yam. Anya ti kaya tiyaw? Pigsalangan manong. Sige sino ti may ibaon amapan kumatang? Sige. Ala. Ato ti gatang mo. Imbag pa'y ni Manong Greg, tagdala ta kwartana. Tagtrabaho kami adwa kinibaget ko. Sana matadaw-dawatan di sweldo. Pas-pas-pasak nga ro da gastusan ta sayang. Ang mga expired. Ay susiga mo Manong Greg. Naangaw ka talaga. At dayawat kwarta nga expired. Ti kwartak nga road. Nagpasyat ka nga rin atap no saan ang masayang ti kwarta. Ang mga nag-expired. Alawon, enton malpas ti trabaho tayo, agpasyatak, anya lakit din. Hello, my beautiful missus. Kastamlatan. Day talatan agbarbar tat ti aramidam. Ako nga't manan, bakit ko ay... Sige ka, pumangit ka no, ako nga't ka, ungat ka lang ungat. Anya ti kayat mo? Maragsa ka nak iti kastangar aramidam. Kuyatom ti taong agururay ken ka. Mala, basta ka nakarodan ata. Kaya't konti agit da ba ka? Ay na, una yung ti kastoy nga asawa. Ala, sumrag kan. Ala, maturog kan ta maturog akmatan. Puyatom ti tao. Pagkatan na kamaya, katawan matsarak tayo dun bigat. Anya lagi din. Sige, maturog akong bagat. Good night, sweetie. Sweetie tarupam. Anya lakit din. Bakit? Apay anak karupangat kamang sapsapuyot di tachan mo. Ang sakit nga ron bakit? Kaiinom mo day ta iti arak. Nga isaan. Bisin ko la siguro dito eh. Ala, mga anak man kit eh. Ala, ingkang rod manganan. Nakaluto akmatan ka. Mangantan Umuna kalatan. Diyak pa'y mabisin ta nagkape ak itay. Ala, mga anak man nga ron. Talaga, nasakit ti tiyan ko. Bakit? Agaring ka man. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Ano kaya? Permi nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anay, Intan na iti ospital. Ay, sapay rabi eh. Inta nga rodan. Ang awan mat kwartak bagat. Tapi nagsyat mi kadagiti katarabawak iyay
Si kwartak bakit? Yan na bati. Impadawat kon kadakwada. Tama sa iya nga ang mga numa-expired. Ay na, Gregorio ayan. Talaga at dinadailan ti arak ta utak mo. Nagkunakin ka nga ipadawat mo ta kwartam. Anya nga iti usara mapagpa-hospital. Ay, si kwartam pa ilang bakit? Amo ka taurnong mo. Isupay lati usaran ta pagpa-hospital ko Awanan di urnong ko. Nag-expiredan. Ay, alan bakit? Pangasim. Expired nga rudan, di kwartak. Anya lakit din. Kasi nakadi bakit ay namatayag sa anay ko. Anyati ko na dyan, doktor, bakit? Agyaman time pa hospital matlaan. Ulcer ti sakit mo. No di mo pala isardeng day ta kaiinom mo iti arak. Mabot-botan ng tabagis mo. Isunton ti ipatay mo. Saan ka ko mga ipa-ospital kat? Makonsensya akmat. Diyak pa'y kaya ti matay bakit? Isardeng kong ti aginom. Tajekat gatang ko iti arak. Urno nga klangan. Itala mo amiris ko bakit? Sam gayam nga ag-expired ti kwarta. Anya lakit Anya laki day. Kasapulan ti agornaong tapno adda kautay no kasapulan. Dati kwarta, saan nga ag-expired? Anya laki day. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag. Ito'y drama tayaw. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sika bagayam ti masabat ko, Luis. Ay, ni tata mata, day taka mananag kunakwan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagit din anya. Anya, alawag. Un malagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay dya balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya day tatata. Blow out gabi ni Darlene nga po. Ito noong Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo, dagitaman ti kay kayat ko tata. Wat-wat ko naman. Wad. Isuga umay ka? Umay ka nga umay, wad. Uwan tata. Amoy umatan. Tunggal adda pakiwat-watan. Kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papanit ti wat-wat. Ay, day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisam to garod dagiti kakabalay mawon. Nagruna ni nanang mao. Tayo nakpay di tadaya. Inakawisan dagiti tatao dita. Aywan, tata. Ay, katwan at tata, umay kami. Ay, hadyaman na. Very good taldeng duyog. Awan mo siguro ti papanami ti day tangal daw. Awan mo tata, iso ang makaumayak. Nasayat garod no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan tata, awisak dananang kan tatang barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mi na. Ibagam tumutlan ka dagiti daduma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasagwan tayo asagana bay? Wan tata, agyaman ak una iti panangawis yu kada kami.
Kat, mapanta mare? Mapanta, wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman, amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan mare, iso ang mapantagid di magiwatuwa. O sige, dagasin nak tungarod iji balay mi mare. Un mare, masapsapat ta. Tapno tumulong tangagluto. Wana, tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, syempre, ako pa. Basta pinunag. Ay, sus. Siyak ti mga ramid ko naman. Papanam ngay, Mare. Nagsapa ka, mat. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasak tamapan kami man ije balay da tata karding. Ah? Apa, Ijay? Apay, sana kayo nga inawis. Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Di apo ko na ngay. Hmm? Ah, aywan gayam anya. Itagayam nga aldaw dayjay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Daytaki din wat-wat. Ti mapantay dayday wunan. Oh, si kakit di matmare. Saan madadagas da jay? Anya lagi din. Saan ba't kit di ang? Ala, kayo latan mare. Ah? Saan ka nga rod nga umay? Saanan mare, da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang kan makaluto aklat tamat no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapan na kano dagasan ni Karen ija balayda. Kasta ka day. Kat apay si ka. Saan ka mo't amapan? Oho. Saan nana? Saan akas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya? Iswa kita nyo ti bagbagi da. Lumukluk magdan gapo iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum gapo iti kinalumag da. Si kaki di mo belen. Awan mo dakas na. Anya nga awan? Isukit di ati nakababain. Lumukluk magapo iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya? Iso dalang ti amok alumukluk magapo iti watwat. Ay una yan aya. Anya laki din. Piman damat no awan makanday Joe nagtibabalay da. Apay, agawit kayo. Ay, tata. Agawid kami. Tanalpas matan nga ininawan mi. Dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabagi suputak iti wat-wat yun. Ha? Aywan man nga ro tata. Nangan kami mutan tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, ti babalayaw. Para kadagiti sa adad ako umay. Ala, makaamo kayo tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, duha kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami alaki watwat mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sanak nga agraraman iti watwat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagi yung. Lumuklukmag kayo, gapo iti kawawatwat yun. Anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Oho, si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti panakiwatwat? Ha? No lakit di, kainyayabda. Ha? Husto ni Luisa mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab jay nagpapaskan. Ti made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Anya lakit din.
lakit din nakarin ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala na bisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo at katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da awat-wat. Napandamanan na kiwat-wat Kahit anya ko mati nakakataway ti day tangay. Kasanumat nga men, lumukluk magdan gapo iti wat-wat. Ipadlaw dalaunay nga awan makanday jaw nagbalay da. Aday ta ka man ako na akong bilin. Ibagam ti kasta, kit oray si kamay. Awan makan dito yung unig ti balay. Sumangpata ka naggapoy di bangkag, sakpay lang taglutaw. Anya, Imbis nga gasikaso ka dito yung unig ti balay, day tamo mapan makimarmarites ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. anya. Kita aman day talangan. Kumut-kutong ka pa yan. Gapo ta maliwliwayan pa yan ti mangan. Gapo iti pan nakichismismis mo. Na. Madinsaman tanday ta nga ibagbaga, tayo abelen, nana. Ay, kat madi talaga O, nagkalasan nga ugalin na. Anya lakit din. Lumuklok magkami gayam, Gapo, iti pan nakiwat-wat-wat ni. Isumat ti umay na ibagbaga di tawi. Ay, napo. Ay, nasaysaya atan, lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamot tan. Ay, pudnoon ay timbagak sana ya. Kitaan nyo man da langan na. Ay, na. Ay, I cannot explain. Ay, no agangin itinabigsa kas lama itayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes. Kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan. Basta adalaang ti makalap na at chismes ti daduma tattaw. Ay, nang nangruna nakababa inday dyan nga aramid nana. Nasasaya at pa'y tiwat-wat ang bambantayan. Ngam tibiyag takin biyag ang lakit din. Ay, gusto ka iti day nga imbagam. Naimbag pa iti wat-wat asip-siputan ngam ti biyag ti akin biyag. Naku na, nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo, iti pan na kiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma. Anya ko mga minaya ti parikot na. Saan mo't adakas ti mapan makiwat-wat. Isukit di ati dakas. Tatibiyag ti sabali a tao ti bambantayan na. Isukat ti kunak. Unay mo't ni Maribelin. Kasta mo't gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. May amo na? Nasaan ang pakiko? Basta siya, mabsugak no adagawis kanya kamapan magiwat-wat. Pinunay ko naman. Isumot. Kumparakan ko na ang mabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam. Mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat. Inawis na. Mapantamanan. Wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare. Mapan kami manan makiwat-wat. Intayo Oh, handa ka di parikot mo iti pan nakiwat-wat ni? Awan matkit nay. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkat. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun ti bambantayan yun. Oh yes, kaduan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumag kayo pa yan, gapo iti wat-wat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan ka anya. Nasaysaya at paikit din ti lumukmag, gapo iti wat-wat. Ngam ti kumot
Tong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti pinagbambantay na iti biagtakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibagan ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag, gapu iti watwat, gapu tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biag ti akin biag ti bambantayam nga uray la iso ti pagkutkot to nga. Ew! Addan to lang taal daw yung. Nay, agong ungit ka asin mang pait. Asin naman ang tikinaguram ni takalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren kani bakla. Bakla na kaalalas ti rupa na. Apay manan na yan. Ibagbagadakit din ako mutkuto nga kano. Gapo ta maliw-liwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biag ti aking biag. Salbag daki de. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti baen. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas tao na yapong tutmaw, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo may. Kita man, naggapo ka man na niyayan ti kukumare, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lata nakasta ti aramid mo. Sumardan ka no di mo kaya't asikat ti pangipapasak iti pungtot ko. Salbag ka. Anya? Ay na, imbes ngagsakit tinakam mo, iti imbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ah, Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka iti balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamiga? Mapan ka makichismays. Agmalmalom day jayan. Malipata mong timangan nga pula ang iti kastang aramid mo. nana. Sa ita, dilawom da baklakan karain at agpawat-wat laang ti bambantayan da. Kan lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin nasaysaya at pa'y tiwat-wat asiputan. Tapno adda pa kairanudan, ngam tibiyag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbi na. Di takay manlangan. Awan pa'y nasaya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo, gaputa mapaisuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki day. May samot day dya abakat mo na. Nagalas dagiti bagbagana. Ni, taoray di bakit, eramraman mo batay. Kasanumat nga men. Imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbagana kit ding. Anya tila ibagbagana mo akong kunam. Hustaw dagiti imbagana king ka. Napaisuan ka lang, iswa kasta ka. Anya? No ti panag ko na, kit adda ti mangisakit king kagapoy ti kasta nga ramid mo, awan, bilain, pulos, agbakbakit ka kasta, agbambantay ka iti biyag ti akin biyag, tapno langad na may marites mo, iti padpada mamarites. Aha! May sakamat! Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Di pa'y ammo mga isakit. Di ta ka manlangan. Ako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Nay, bigbigat pa lang, saan ka pa nakamurmuray, rumor ka man ay. Adang arod dapat tagapapanak. Ay, una yan, yan laki din bilay. Saan ka pa nakainaw, saan ka pa nakaluto, iti pamigatan. Ngam rumor ka man na mapan makichismays. Ay! Bigbigat! Sumarden ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawas mo. Tayjay kan nga agnaig.
nabnabsuga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay ti sagana da Maritina. Oh, nagaduti na kanta jay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilente at day igid. Apay man. Asita ganta. Ne. Apa yan? Ada ka madito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga rin ti tiyan ko. Anya? Amangan kit di mat no saan ka ngaming anang nangan, nagapom aya. Nagapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nangan anya? Iso akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay naapo. Dayta ti maganab mo. Ala. Umlatan dayto wat-wat ko. Kanamon. Tadda pamigsa mamapanmanan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ti bambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog. Ayam sika, abiyag takin biyag di maban mo babantayan. Agsakit ka pa yan. Gapo iti kinakutumon. Anya lakit din. Di ta ka manlangan. Aday ta, sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan kin uyawin, awat-wat lang ti aday ti panunot da. Lumuklok magda, gapoy ti wat-wat. Ngam isuda mo, tinakatulong king ka. Ay, huwin nga rod, lakay. Gapo iti nakaro, abisin ko itay. Naulawak, ijaigit ti kalsada. Impaglaangan ata, dadaadwa. Day ta, tikitaan. Naimbagpay tanayra na naggapo da ijawat-watan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, unay nga minday tang aramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Wan lakay. Promise, agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti kaaruba. Nasaya, tanapanunot mo dayta. Dayta, ti kasayatan ngayon bagam. Nyalaki din aya, Belen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.